spend this time in prayer. Abba, Father, we just thank you for your goodness. We thank you, Lord, for this day. This is a day that we have said that we are going to honor you, Lord, with our first fruits. Abba, we pray that you make this day holy and sacred, O God. Abba, that ang kada usa ka namo Ginoo, anda mga among kasing-kasing, O God, nga mapasidungog diha kanimo Ginoon Diyos. I pray that as people come and prepare, Lord, that ang kasing-kasing maandam sa ngalan ni Jesus. Salamat kay Lord nga nagsaad ka that you will honor those who honor you. And Lord, I pray those people who got born again this week, ang mga tao nga nidawat kanimo karong simanaha o bisan pa sa niaging simana Ginoo. Ang imong gisulti, Lord, sa Acts chapter 2, nga imo silang idugang kanamo Ginoo. Lord, nga moabot sila, musimba sila, Lord. Walay mga rason, O God, walay mga excuses sa Father nga mo lampos. But Abba, you will just move mightily in Jesus' name. And I pray that every chair, O Father, mapuno kini sa ngalan ni Jesus. Bisan pa dito sa likod, Lord God, nga mapuno kini sa ngalan ni Jesus, O Father. And I pray that as people sit on the chairs, that they are going to encounter you, God. They will experience you, Lord. Makadungog sila sa imong tingog. Nakabati sila sa imong gugma, sa imong presensya, Ginoon Diyos. Salamat nga bisan pa sa paglingkod nila nining maong bangko, Lord. Father, that they're going to encounter you, Lord God. They're going to experience deliverance, Father. Kagawasan sa ilang kinabuhi. Kagawasan sa sayop nga panguna-una. Kagawasan sa sayop nga mga pagbati. Kagawasan, Ginoo, sa lihok sa yawa sa ilang kinabuhi, God. And I pray, Father, that they're going to leave this place free in Jesus' name. Among gitangtang, Lord, pagkabuta sa ilang mga mata. Ang mga sayop nga huna-huna, amo ka nang gihinginlan. And it shall bow in the name of Jesus Christ, our Father. That every ground, every heart is a noble ground for your word. Ginoo, nga ang imong pulong nga matanom, nga kini mahimong mabungahon, 30, 60, and 100-fold return, God. Thank you, Lord, for loving us. Thank you for being gracious to us. Thank you for being merciful to us, God. Day by day, we receive new mercies from you, God. And day by day, we receive sufficient grace. Day by day, God, you are so faithful. Your sun rises and your sun sets down. And Lord, we just humble ourselves before you, God. We are only your servants, oh God. Nothing that we can claim to be ours, oh God. Everything we have, even the life that we have, God, comes from you. And Lord, we just deny ourselves before you, God. We deny ourselves. We take up your cross and we follow you, Jesus. And I pray, God, that in this house, every heart shall humble before you, God. Ang tanan nga mga sayop nga huna-huna nga magpataas, God, nga ikaw magabungkag niini sa ngalan ni Jesus. Every stronghold of the enemy be broken in our lives, oh Father. I just humble ourselves before you, God. You are the Lord over our lives. You are our Master. You are our King, oh God. And we declare that you are Lord of Lords. You are the faithful one. You are the God who is good from the beginning, oh God. You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. You know the end, oh God, from the beginning. Because you are omniscient, God. You know everything, Lord. And there's nothing that we can hide from you, God. I pray, God, that as we offer our first offering to you, Lord God, that you will do exactly what you have promised, oh God.
We know that you are a promise-keeping God. You are a faithful God. And I pray like never before, Lord, that you would just bless the whole year 2024, God. Those who come in faith, just like Abel, oh Father. Those who have separated their best first fruits, God, like Abel, God, that we will have the favor of heaven, that you'll be pleased with our sacrifices. Lord, I thank you, God, and you will just bless us just like you have done to Abel, oh Father. Raise up Abels in this house, oh Father, and you remove the Cains in this house, oh God. You raise us up to become like Abel, oh Father, honoring you first. Even in the Lord's Day, we acknowledge that this is your day. This is the day of the Sabbath, God. And we are going to dedicate this day to you, Lord. Everything we do, God, including the trainings, the meetings, oh Father, God, that they are going to be done for you in Jesus' name. And we allow you to move. We allow your Holy Spirit, oh God, to speak to our hearts, oh God. Let there be a move of the Holy Spirit, Lord, with signs, with wonders, and with miracles, oh Father. Lord, that there be this, the Abba Father, let there be move of the Holy Spirit, God. Holy Spirit, I thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for order in this house. Thank you, Lord. Thank you, Lord, even for submission to authority. Thank you, Jesus. Let the spiritual gifts, oh Father, be in operation among us, oh God. As we submit to you and submit to the leadership of this house, that there shall be a free move of the Holy Spirit, God. We ask you, Lord, for the gifts of the Holy Spirit to be in operation among us, God. The spirit of wisdom, the gift of faith, the gift of working miracles, the gift of tongues, the interpretation of tongues, discernment of spirit, God. Abba, that this will be in operation among us, oh God. We ask you, Lord, that have your way among us. We are going to train ourselves to submit to you, Lord God. You are the Lord over this house, God. And we declare it, and we are going to train ourselves, oh Father. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Sa langit o sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Dumugog himaya sa langit ug sa yuta, ug ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Diyoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygunog, simbahunog, alalaran. Ug ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko
Diyos, kanimo lamang. Tungog og himaya sa langit ug sa yuta, ug kang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan, O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygunog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygunog, simbahon ug halaran. Kay ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. O Diyos, ug ikaw lang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, takos kang daygunog, simbahon ug halaran. Kay ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, takos kang daygunog, simbahon ug halaran. Kay ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Hallelujah! Andam mo tayo igsoon sa pagdayos ng buhay nga Diyos. Amen. Adlaw-adlaw siyang daygon magigsoon. Sa usang relasyon, mabasa kinabuhi, ato siyang daygon. Amen! Adlaw-adlaw! Adlaw-adlaw malipayon, adlaw-adlaw nga handumon, adlaw-adlaw, O Diyos, adlaw-adlaw, O Diyos, adlaw-adlaw nga kauban, adlaw-adlaw di pasagdan, adlaw-adlaw, O Diyos, adlaw-adlaw, O Diyos. Adlaw-adlaw malipayon, adlaw-adlaw nga handumon, adlaw-adlaw, O Diyos, adlaw-adlaw, O Diyos, adlaw-adlaw nga kauban, adlaw-adlaw di pasagdan, adlaw-adlaw, O Diyos, adlaw-adlaw, O Diyos. Bisagod sa mang panahon, bisagod sa mang higayon, bisagod sa mang sitwasyon, ikaw lang ako
kay susama, lalala kay susama. Wala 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 kay susama, lalala kay susama. Bisag sa mga panahon, bisag sa mga higayon, bisag sa mga sitwasyon, ikaw lang ako. Bisag sa mga panahon, bisag sa mga higayon, bisag sa mga sitwasyon, ikaw lang ako. Bisag sa mga panahon, bisag sa mga higayon, bisag sa mga sitwasyon, ikaw lang ako. Ikaw walay lain pa. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. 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 Oh, oh. Ikaw walay lain pa. Oh, oh, oh. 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 Ikaw walay lain pa. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Karuna at lang sa pagmayag, magkahiusa, diha kaniya. Magpasalamat, tanang binuhat, may gininhawa, diha kaniya. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Karuna adlaw sa pasalamat, sa ginabuhi na ang kunta. Di tayo ikaw, mga pagdaing, mga pag-awit, o pasalamat. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaing, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos.
mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdaig, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdaig, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Yes! Maayo ang atong Ginoo. Siya lamang ang atong pagkasimbahon. Amen? Wow! Salamat Lord, kami magadayig ang among tibuok nga kalawasan Ginoo ug Espiritu magadayig lamang kanimo o Dios. O karon magpadayon ta sa ato ang pagampo, pagdayig. Kung naay usa ninyo nga nanginahanglan og tabang, nanginahanglan og pagampo, mauna ni ang oras igsuon. Mauna ni ang takna nga gihatag sa Ginoo sa ato. Pwede mo come in front, pwede mo manhi sa tubangan o welcome radyo kayo ang atong mga pastora, first gen, para moampong sa inyo ha. Og namoy mga panginahanglan nun, namoy gusto ipaampo, okay ragid kaayo manhimo sa tubangan. Magpadayon ta sa atong pag-awit sa atong buhi nga Dios. Sa tunog kong korona mo, magidasok sa imong ulo. May dahili, hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahaptusok sakit, kiantos mo, kalawasan na angkon ko. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo. Ni dahili, hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahaptusok sakit, giantos mo, kalawasan, kaayuhan na ang kun ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang, ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdayi, imo ang tanang dungo. Ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdayi, ug imo ang tanang dungo. Ang purong-purong sa himaya ug kadungganan, kanimo ang tanan. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo. Ni dahili, hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahaptusok sakit, iantos mo, kaluwasan, kaayuhan na ang kun ko.
Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, ni dahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahaplos og sakit giantos mo, kaluwasan kaayuhan na ang kunto. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdayi, imo ang tanang dungo, ang purong-purong sa himaya, ug kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdayi, ug imo ang tanang dungo, ang purong-purong sa himaya, ug kadungganan, kanimo ang tanan. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdayi, ug imo ang tanang dungo, ang purong-purong sa himaya, ug kadungganan,
imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungo, ang purong-purong sa himaya. Imo ang tanang, Lift up your hands, just declare, God, imo ang tanang pagdaig, ug imo lang o Dios dungo, ang purong-purong sa himaya, ug kadungganan kanimo ang tanan. ora sikieke. O kang tanan magasimba, magasimba, himaya ka. Could just worship Him in your own words right now. Takos kay Jesus, himaya ka, himaya ka, himaya ka, pag-aawitan ka. Tanang santos ug anghel, magayupo kanimo, ug kang tanang kadagkuan, magahalad kanimo, ug nagaingon. Tanang santos ug anghel, nagayugbo kanimo, ug kang tanang kadagkuan, nagahalad kanimo, ug nagaingon. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, ala kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Tanang santos ug anghel, magayugbo kanimo, ug ang tanang kadagkuan, nagahalad kanimo.
takos ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan, ala kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka. Oh Diyos, ug bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka. Oh Diyos, tapos ka sa tapos ka sa kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. O Diyos, pagabayawon ka, O Jesus. Ala kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka. Oh Diyos,
because He lives. All fear is gone, because I know He holds the future, and life is worth living just because He lives. Let's sing one more time, but just your voices. I can face tomorrow because He lives. Fear is gone, because I know He holds the future. Life is worth living just because He lives. Come on, church. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth living just because He lives. Life is good. Life is worth living just because He lives. And life is worth living just because He lives. Amen. Salamat o Dios. Salamat sa kabuntagon. Ikaw o Dios ang mahimaya aning amo ang pagserbisyo Ginoo. Lord, minister to us. Open the heavens, God. Ug kami, Lord, pamathami. Andamo ang amo ang kasing-kasing o Ginoo sa among paghalad kanimo, Dios. In Jesus' name we pray. Amen. I bow my knee where your blood was shed for me. There's no greater love than this. Yes, You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? at the cross. Is at the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills
say that it is done. 'Cause you tore the veil, you made a way when you said that it is done. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas alang kaninyo, buhata kini aron sa paghandom kanako. Amahan, salamat sa pan sa among pagselebrar sa unang bunga, nagpahinumdom sa unang sakripisyo sa imong kinabuhi alang kanamo. O ang unang tao nga Dios na banhaw sa kamatayon nga mao'y magdala sa katawhan aron kami maay paglaom sa taliabot nga kapanahunan. Salamat sa imong pan nga nagsimbolo sa imong pagsakripisyo, paghatag sa imong lawas aron sa among kaugmaon. Dawata Ginoo ang pagpasalamat atong kanon ang pan. Human sa panihapon, gikuha niya ang kopag miingon, mao kini ang kopa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom niyo niini, buhatang paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan, ug matag inom ninyo gikan sa kopa, kinasangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Amahan, salamat sa kopa, nagsimbolo sa kamatayon ni Kristo, pag-aga sa iyang dugo, aron ibayad sa among mga kasalanan. Gipahinumduman kami, O Dios, nga kung wala kay pagpasaylo hangtod karon naagihapon kami nagpakasala o wala mapasaylo. Apan salamat kay sa kinsa man ang muduol kanimog mangayog kapasayloan, imo kaming pasayloon. O karon kami pinasaylo na kay ikaw man ang among giduulan sa among kinabuhi. Aron kami mausab, matarong, ug ikaw mahimaya sa among kinabuhi. Amahan, salamat. Kay dili kami magtipig og kaligot-got, kalagot ug unsa mga pagbati nga dili uyon sa imong kabubuton kay ikaw ang Dios namong gialagaran. Salamat sa imong paghigugma kanamo nga kami unta dili angay higugmaon. Apan ikaw midesider nga kami dawaton. Salamat bisan kami dili angay, dili takos. Gidawat mi nimo Ginoo. Salamat kaayo. Atong dawaton ang kopa. Padayon ta sa pagdayeg sa Dios. You made a way when you said that it is done. You tore the veil, you made a way when you said that it is done. You tore the veil, you made a way when you said that it is done. You tore the veil, you made a way when you said that it is done. Hallelujah. Amen, amen. Pagpaka na to ang atong buhi o maayo nga Diyos. Amen? Karong buntaga atong i-acknowledge ang mga first time nga nakaten sa Praise Cathedral. Palihog lang iisa ang kamot igsuon. Yes, kung ikaw ano na gidala nga first timer, yes, nata diri, dada sila diri sa tubangan kay atong ampuan. Kinsa pa? Napa ba? Ano na kay gidala nga first time na diri sa Praise Cathedral atong ampuan ang gisuon. Atong hinumduman
ang atong power of one. Magdalatag usa diha sa Ginoo. Aduna tay tibok tuig nga atong buhaton na, pero kada bulan ato nang i-goal nga magdala kitag usa. Amen. Atong tuyhad ang atong kamot diha sa atong igsuon karon. Atong iampo ang presensya sa Ginoo ihang mabatonan. Father, salamat na ining usa ka igsuon nga magidala diri ang buntagon. Lord, ang friend ni Akina, salamat Lord, ikaw magapanalangin kaniya Ginoo. Sa iyang paghani, kadili gayud kawang ang iyang pag-ari diri, aron mo simba mo dayeg diha kanimo Ginoong Dios, among giampo nga iyang mabati, iyang madawat ang imong presensya, ug ang balang espiritu mo kunsad kaniya Ginoo. Father, ipa-reveal si Jesucristo sa iyang kinabuhi. ug Lord, salamat nga ikaw gayud magahatag kagawasan, kaluwasan, ug ang tanan niyang panginahanglanon ikaw makatagbo niini. Ginoo, kini among giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan mo ingonog. Amen. Amen. Okay, let's go around. Shake hands with one another. Shake hands mga kaigsuunan. Go, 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 PC, go! Go around, shake hands with one another. Hallelujah. Easy go. Go and make disciples. PC, go. Go and make disciples. Dola ikson ang atong first timer. Lamanuha. PC, go. Go and make disciples. PC, go. Go and make disciples. Together we will worship Him every corner of the world. PC, go. Go and make disciples. PC, go. Go and make disciples. Together we will worship Him in every corner of the world. PC, go. Praise God. Reminder yun sa kada usa nato mga kaigsuunan. Kinsay gisugo para mugo. Kitang tanan. Dilira ni nato gikanta, atong gi-remind ang atong kaugalingon nga kita mo gawas, mo adto og ato magama kitag mga disipulo ni Kristo. Kuwag partner igsuon, kuwag partner. Partner. Babae sa lalaki, babae sa lalaki, sorry. Babae sa babae, lalaki sa lalaki. Okay, igna mong partner igsuon. Reminder. Natong duha. Gisugo ta sa Ginoo nga magamaog mga disipulo ni Kristo. Ato nang buhaton igsuon. Mag-agrita nga gamiton ta sa Ginoo. Amen. Okay, nya magpagamit sa ta sa Ginoo. Amen. Okay, give each other a big hug. Salamat sa pagsunod sa atong mga ushers. Ang ushers nato, they're doing a good job. Hallelujah. Praise God. Thank you, ushers. Ato sa nag-invocate diri sa tadapit. Ali lang sa tadiri para mausa ang tanan. Okay ra ng mga worship team diha. Okay, salamat sa Ginoo. Let us cooperate. Okay? Ang atong mga ushers na, they're doing a good job. Yes, unya ang ato sang mga bata kuhaon sa mga ushers dadon dito sa King's Kids. Aduna tay nice nga para sa mga bata dito sa King's Kids. So atong dadon i-train gud nato atong mga bata while they are still young. Amen. Unsa karong adlaw? Domingo. Aside from Domingo ron, I think mao kini ang atong gipaabot nga first fruits. Kasi excited. Yes, ako excited ko no kay nangandam naman kita ani and very much excited nga mabuhat nato ang gisugo sa Ginoo sa atoa. That we are going to honor Him with
our wealth with the first fruits of all our crops. Okay? Now, kung dili ninyo dadon ang tanan, pero okay ra gyud na. You bring the tithes and also your seeds to the Lord. Okay? So at this time, kuha ang inyong ang ikapulo sa Ginoo, ang inyong mga halad kung nangandam na mo ana, ato kanang dadon diha sa Ginoo. Okay? Ang tithes og ang first fruits later lang. Ang seeds. Okay? Unsa atong dadon karon? Tithes og ang seeds. Okay, lahi ang tithe, lahi sad ang seed. Okay, gitudloan ta ana diri sa Praise Cathedral. Okay, excited ba mo ana? Yes, excited gihapon ta sa tithes. Kung mag-tithes gani ka, abot pasabot na ni abot nimo. Amen? Di man ka maka-tithes kung wala ni abot nimo. Di sad ka first fruits kung wa ni abot nimo. Okay, so all these are indications nga ang Ginoo nagpanalangin kanimo. Ang atong responsibility is that we bring His tithes and ang atong mga panaad diha sa Ginoong Diyos. Sama kang Jacob. Okay? Nag-inusara siya when he left his household, his family. Niadto siya sa balay sa igsuon sa iyahang mama, si Uncle Laban. Pero sa iyang paglakaw, si Nina ragyoy nagtapot sa iyahang lawas. Wa siya laing nadala. And then he had an encounter with the Lord. Natulog siya sa ka bato. Unya, gidamgo siya. Gidamgo siya nga naay stairway to heaven. Naay mga anghel nga going up and down. Unya, pagmata niya siya, uy, wagay ko ka-realize nga this is the house of God. Balay din is Ginoo. Kay naka-encounter man siya sa Ginoo. Nigama siya ang vow. Ingon siya, if you are going to be with me, God, I'll give 10% of whatever you give me. Unsa man ang 10% yung gisulti, yung gipanaad. Actually, dili ito siya tithes. Kay tither naman nilang family. And you cannot give the tithe. You can return. Ang yung gipanaad is, Lord, maghatag kog akong halad 10% sa tanan ni mong gihatag nako. So remember, usara siya, nag-inusara, wa siya tanan, sinina, tapot ragad sa lawas ang iyang dala. Pag 20 years later, ibulag na siya kang Laban. Karon nibalik ang Ginoo, nisulti niya. Ingon naron nga, ayaw kabalaka. Kay karon nilakaw na mga kang Laban. Pero paglakaw niya kang Laban, na siya yung mga anak. 11 at that time, kawa pa man na tao si Benjamin. And then na siya duha ka asawa. O na siya mga servants, si Bilha o si Zilpa. Mga maid servants niya. Unya, daghan na kayo iyang kahayupan. Grabe no? Nagsugod siya nga wala. Pero daghan na kayong iyang kahayupan. Nya, gilanat man siya ni Laban. Kaya nakaingon mas Laban. Tanawa, tanan na ngayon mo akong nakita. Gikan man na nako. Okay, na-transfer good ang wealth ni Laban dito kaniya. Pero, nipakita ang Ginoo niya pinagi sa damgo. Iyon siya ako ang Ginoo, kundiin ikaw ka, nanaad nako. Nanaad ka, nga ningon ka, nga maghatag ka o 10%. So that was 20 years later. Nadungog yun sa Ginoo ang iyang panaad. And the Lord has been gracious and faithful. Amen? Ang pangalang Jacob na himong Israel. Ang Jacob, ang deceiver. Grabe. Kanino every time I ponder on that. Lord, grabe ha Lord, no? Ang usa ka tawo nga swindler, ang usa ka tawo nga bakakon, kanang, grabe. Gihimo siyang pinili sa Ginoong Diyos. Nya katong lugar wherein he encountered God, iyang gitawag nga Bethel. Unsa man ang meaning sa word nga Bethel? It means the house of God. The house of God is the place where you encounter God. Amen? So magmatinud-anon ta sa ikapulo diha sa Ginoo because the Lord is faithful. Ayaw gyud nang una-una nga, Lord nakasabot ka. Kasabot ang Ginoo nga usahay wa kay pagtuo. Mauna nga dili ka mudala sa ikapulo. Sabton gyud nato nga ang Ginoo matinumanon sa iyang mga saad. Amen? Ayaw kahadlok sa paglakang. Okay? Atong nang butindog tang tanan, dili pa ni ang first fruits, no? Okay, later, ato nang ampuan at we are going to bring the first fruits to the Lord together.
Sa pagkakaroon, ang ikapulo pa lamang og ang atong mga panaad diha sa Ginoong Dios. Ready na ba mo? Ready na! Grabe, really po excited. Ready? 1, 2, 3. Ready na! Excited kita. Amen? Yes. Lord, salamat kaayo, maayo ka kayo, Lord. Matinud-anon ka. Tinuod ang imong pulong. O Lord, ania kami. We would like to honor you with our wealth. Nangandam mi sa among first fruits. O Lord, nangandam sad mi sa among ikanapulo, Lord God. Ang tithe, imuha man kini Ginoo. Amo kining dadon balik diha kanimo, Lord. Father, this is going to prove nga matinud-anon kami diha kanimo, Lord. Bisan pa sa among mga panaad, sama kang Jacob, O God. Sama kang Jacob, O Father. Lord, that we bring our mga panaad diha kanimo, Ginoong Dios. Dawata kini, Lord, kay gikan kini sa mapasalamatong kasing-kasing. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan mo siya gitog. Yeah, amen. So be it. Amen. Come on down. Bring the tithes and sow your seeds. Okay, ato lang i-follow ang atong order. Yes, thank you so much. What's up, Easy Go? It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may give your tithes and offering to this account. Please don't forget to send your digital receipts to pcjpastors@gmail.com. If you are on site, our ushers are ready to assist you. Don't forget, every believer is a disciple maker, and your success starts on Sunday. Praise is all I have. Every morning I get up. It's the first fruit. I give it to you. First seems to be my last. I'm drowning as the days go past. But my first fruit, I present it to you. Praise is all I have. Every morning I get up. It's the first fruit. I'll give it to you. My first seems to be my last. I'm drowning as the days go past. For the first fruit, I'll present it to you. There is a promise in the darkness. You're my everything. This offering is caused with the trust in you. There is a promise in the darkness. You're my everything. This offering is caused with the trust in you. Lord, I'll trust you with my first fruit.
first fruit. Lord, I'll trust you with my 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 first fruit. I'll love you, I'll trust you, I'll trust you. Yeah, I'll trust you, I'll trust you, I'll trust you. Yeah, I'll trust you, I'll trust you, I'll trust you. Yeah, I'll trust you, I'll trust you, I'll trust you. Yeah, I'll love you, I'll love you, I'll love you. Yeah, I'll love you, I'll love you, I'll love you. Yeah, I'll love you, I'll love you, I'll love you. Yeah, I'll love you, I'll love you. This offering has caused me to trust in you. Atong pakpakan na atong maigsoon, nangalagad sa Dios paagi sa mga pag-awit. Inyong awhagon, inyong tapad o gabi-abihon nga mayong buntag. Smile pud gamay. Dalay ko ng Ginoo. Karong Pebrero 22. Ano sa igsoon? Para sa atong mga magtiayon na atay giandam nga usa ka gabi sa pagdasig sa atong kaminyoon, na ako'y giimbitahan si Bishop Jonel Milan, broadcaster na siya, pastor, bishop, ug kuyog mi sa PCEC as Board of Trustees. Ang iyang ministry is really for husband and wife. Usa na siya sa mga siging awhagon para mo speak sa mga magtiayon. In fact, sa 22, ang atong schedule, pagkahunad, sunod adlaw 23, budagan na po siya og Lipa, Batangas, kay mao gihapon, couples night ang iya gihapon nga pagabuhaton. Ato nalaman pong kuwaon ng kahigayunan, nga sa 22 sa buntag, atong hangyoon siya nga mudasig po sa mga magtiayon nga kapasturan. Ug ang sa ato sa gabi, pag-abot sa alas 6:30, or alas 6 sa kagabion. Ug tanang magtiayon nga nagduha-duha mosulti og praise God. Ug tanang magtiayon nga excited sa 22 mosulti og amen, praise God. Dili lang minim ang pagmanagtiayon igsuon. Sigining na ay hagit na ay mga panghunahuna nga angay natong kumbation. Mao na nga kinahanglanon natong hatagan og importansya. Hatagan manggaling importansya ang pagdiga-diga ni adto. Karon pa kahang minyo na ni adto gastuan aron lang makadit-dit. Karon magtiayo na, imot-imot na lay nabilin. So hinaot ato na siyang makorek ug mapalig-on, mapainit ang tanang managtiayon sa ngalan ni Jesus. Asa ni mahitabo sa Bayfront Hotel, Escarrio, diri sa SM City sa Escarrio naman ay Bayfront Bagudia. Bayfront Escarrio, di na nato pagabuhaton alas 6 sa kagabiyon. Maayong buntag ug tanang alas 6 sa gabi. Attire, ingon tong usa 90 kuno ayaw 90 kay pang magtiayon man niya na may laing kuyog. Wear your kung sa mga daga sa February 14 o binata, prenup attire, kita, formal attire. Amen? Ato yung preparahan, kanang manimaho gitang humot.
o maanyag ang mga panagway. Nya katong mga binatag dalaga pabitaw nga nagampo pas Ginoo sa direksyon sa inyong kinabuhi. Kay importante ba ang kaminyoon? Ayaw mo pasagad og basta na lang tando-tando tungod kay nakasinina nga murag lalaki. Ayaw. Tan-awon ninyo ang kasing-kasing, ang iyang pagkatarong nga anak, ang tarong nga pagkalalaki, lantawon, bisitaon ang iyang ginikanan. Tanawa kung girespitaan ba niya ang iyang ginikanan. Naabay respeto ang iyang mga igsuon kaniya. Kay kung wala igsuon, murag paduong pug kaniha. Mawad-an pug ka og respeto sa kadugayan. Kay kung iya manggaling banay way respeto niya, ikaw pa kaha. Ing naemon tapad, yun. Amen? Karong adlaw malipayon kita sa Ginoo kay karon ang adlaw nga pinili sa Dios. Kada unang Domingo sa Pebrero, pinasahi nga Domingo sa pagpasalamat sa Ginoo. Mao ni ang atong unang ani nga panimbahon, pagpasalamat sa paghatag sa Ginoo sa bag-ong tuig ug kita nakadawat sa iyang piyal aron kita makahatag pasidungog diha sa Dios. Atong ablihan ang atong Biblia sa Exodo 23:14-15. Atong kwaon ng kahigayunan sa pag-ampo unya ug iduol sa Dios ang katawhan para sa ilang pagpasidungog sa Ginoo. Exodo 23:14-15. Paghimo og kasaulugan katulo sa usa ka tuig aron pagpasidungog kanako. Tumana ninyo ang kasaulugan sa pan nga walay patubo, or the festival of the unleavened bread. Ang inyong kanon sulod sa 7 ka adlaw sa gitagal nga panahon sa bulan sa Abib. Kay sa maong bulan mibiya kamo sa Ehipto. Ang tanan nga moatubang kanako kinahanglang magdalag halad. Himuan ninyo ang kasaulugan sa pagpangani. Pinaagi sa paghalad ninyo sa unang bunga sa inyong gitanom sa kaumahan. Himuan ninyo ang kasaulugan sa mga balong-balong. Inigtapos sa tuig dihang pupuon ninyo ang mga bunga sa inyong kaparasan sa kakahuyan. Sa 3 kahigayon matag tuig ang tanan ninyong mga lalaki muatubang kanako ang inyong Ginoo nga Dios. Amahan, tuloy kami karong kabuntagon, makasabot, makasinati sa imong mga sugo aron kami Ginong Dios makakaplag sa imong giya, sa imong panalangin ug hilabihan sa imong presensya. Tuloy kami sa gamay nga panahon nga amo gayong mapasidunggan ka sa among kasing-kasing sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og murag mingaw man muda. Ug tanan mosulti og Amen. So ang Biblia nagtudlo ka nato igsoon 3 ka beses sa usa ka tuig ang kalalakin-an mo atubang sa Ginoo nga ilang Dios aron paghatag og pagpasidungog. 3 ka beses. Una, ang Festival of the Unleavened Bread, ang pagkaon sa tinapay nga way libadura. Ikaduha, ang paghatag sa unang ani kay mauna ang paghatag sa Dios sa ila og kagawasan. Ug ikatulo, ang paghatag og pasidungog sa Dios sa Feast of Tabernacles aron sa pagtapos sa tuig mapasidunggan ang Ginoo. So 3 ka beses ang sugo sa Ginoo nga atong sabton. Karon dili man ta Israelita, mga hentil man ta nga pinasaylos Ginoo, pero sulti sa Dios sama kita nga manununod ngadto kang Abraham. So we take the principle, atong gikuha ang mga prinsipyo 3 ka beses sa katuig, dili man ta muhimong mukaon sa gitawag nga unleavened bread because we're not Jew. Ang unleavened bread magod nagpasidungog sa Ginoo tungod sa ilang kagawasan sa Ehipto. Ang mauni ang ilang unang pahinumdom nga sila nakagawas. Mao na ang bulan sa Abib, mao na ang ilang bag-ong tuig. Kay paggawas nila sa pagkaulipon ingon ng Ginoo, timan-i ning adlaw mauni ang bag-ong tuig sa Israel ug inyong saulugon mukaon sa pan nga way libadura.
So ang pagsugo sa Ginoo mao ang atong gitawag nga pagpahimangno, pagpasabot nga angay natong balikan ang mga pagpanlihok sa Ginoo. Kung wa mo kabantay igsuon, ang Dios nagtudlo kanato ug atong gitawag nga commemoration principles sa tanang pagpanlihok sa Ginoo sa Biblia. Hilabihan kang Abraham, kay Isaac ug si Jacob. Kada makakita sila sa Ginoo, kada dungog sila sa pulong sa Dios, gamaan nila og altar. Kang Jacob, gitawag niya, oy, mauday ni ang ganghaan sa langit. O gibuhatan niya og altar ug nagdayeg siya sa Ginoo. Unya, kung inyong balikan, sa kada pagpanlihok sa Ginoo, magtudlo siya nga inyong hinumduman ang kagawasan sa Israel ngadto sa Ehipto o kani ang inyong bag-ong tuig para kamo kabalo. Unya, musulti nganong naamay unleavened bread para makahinumdum mo nga ni adto ulipon kita sa Ehipto pero karon gihatagan na tagkagawasan. Unya ingon ang Ginoo, matag tuig ni ninyong buhaton 3 ka beses. Ikaduha sa unang ani nagpasabot sa ilang tanan nga ang Dios wala ni pakyas sa iyang saad nga dadun sila sa dapit nga naay puno sa dako nga hawan nga yuta nga ilang magamit sa paglambo sa ilang kinabuhi ug hilabihan magamit nila sa pagpasidungog sa Ginoo. Ug ang Dios mahimaya sa ilang yuta tungod kay dinha man gamiton ang ilang nasod sa pagpaila sa tibuok kalibutan. Kinsa ba ang Ginoo? So 3 ka beses sa usa ka tuig. End of the year, first fruits o gitawag nato nga unleavened bread. Di ta mahimo ni ana tungod kay hentil kita na ay specific order ang Ginoo sa mga Heswita o Hudyo. Sila ang gikinahanglan nga mutuman sa matag usa niini nga mga deklarasyon o mga pino nga mga requirement aron gyud mahimaya ang Dios. Sa atong paghinumdum sa pulong sa Ginoo, atong hinumduman pagbalik ni nato sa pagpamuhat sa Ginoo kanato. Muna ang sulti sa Deuteronomio 26, akong basahon. Deuteronomio 26, 5 ngadto sa 7. Ingon sa bersikulo 1, pag-abot ninyo sa yuta nga akong gihatag isaad kaninyo, buhata kini, dada ang unang ani ngadto sa kaparian nya. Pag-abot sa bersikulo 5, ingon siya, usa mo muhatag sa inyong unang abot, baliki ang inyong kaagi. Ingon sa bersikulo 5, ug kini mao'y inyong isulti atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangang taga-Aramea naglatagaw siya, miadto siya sa Ehipto ug mipuyo dito sa jutay pa ang iyang katawan ug dito misanay siya og nahimong gamhanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon, gipakaulawan o giulipon. Nagpakitabang kami sa Ginoo sa Dios ni ang Dios sa among katigulangan ug gidungog niya ang among mga pag-ampo ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo ginamit ang iyang gahom ug makalilisang nga mga buhat, mga ilhanan ug mga milagro. O gidala kami niya niining dapita o gihatagan o gihatag kanamo kining tabunok nga yuta. Busa gidala ko kining unang abot nga gihatag mo kanako o Ginoo. Unya ibutang kini atubangan sa Ginoo ug sa iyang ug simbaha siya. So ang Biblia nagtudlo nga pag-abot nimo kuno sa dapit nga gisaad sa Ginoo, imong hinumduman ang iyang saad ug imong balikan asa kagikan. Ngano man gitudlo ni Ginoo kay dali magutang malimot igsuon. We have grown up to become people of entitlement. Nagtubo ta nga murabag ako ng katungod nga mudawat, ako ng katungod nga sweldoan, ako ng katungod nga ingani o ingana. Atong nalimtan wala tay angayang madawat sa Ginoo kay makasasa kitang tanan. Apan sa grasya sa Dios gihatagan ta niya siyang pulong aron ta makasabot unsaon paglakang sa kamatuoran ug ang Dios mahimaya sa atong taliwala. Ug paagi sa unang abot, nagpatuod ka, nagpamatuod ka nga nakadawat na gyud ka sa iyang saad sa unang buwan sa Enero sa bag-ong tuig 2024 nga saad sa Dios. Muna nga atong pagpasidunggan ang Ginoo sa Pebrero 4 ang unang Domingo, matag Domingo, unang Domingo sa
Pebrero aron paghinumdum nga nagmatinud-anon ang Dios sa atong kinabuhi. Excuse. So sa atong pagpamuhat karong adlaw, ang mahitabo muduol mo diri una sa atubangan, balikan ninyo ang inyong kaagi. Lord, ni adto mag-uumara in town me. Ni adto managat ra gyud in town me. Ni adto empleyado ra gyud ko. Ni adto wala gyud mi alamag, wa mi income, nagpakiluoy rami. Unya baliki asa mo gidalas Ginoo for how many years? Kay ang nasod sa Israel gisugo man sa Ginoo nga hinumduman nila ang tanan nga pagpamuhat sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Ni adto wa mi negosyo, ni adto kutob rami ani, wa mi anak, wala tanan. Pero karon mulantaw ka sa imong kahimtang. Gihatagan kag panginabuhi, gihatagan kag panarbaho, gihatagan kag kahigayunan nga makakaplag sa iyang grasya. Og sa uban naagi atong matawag nga pagtubo sa atong kinabuhi. Mao na ang atong balikan. Because when God teaches us to commemorate ang pag-uli sa atong hunahuna gikan sa atong gigikanan aron ta makakaplag sa atong gitawag nga attitude of gratitude. Kinaiya sa mapasalamatong kalulot. Dili nato basta lamang nga niabot ang adlaw. No. Usa kini sa pinasahi nga pagpasidungog sa Ginoo kay ato mang gipreserbar ang atong kasing-kasing nga dili ta mahakog, dili ta malaglag sa pagka aron ingnon, di ta malaglag sa pag hunahuna sa atong kaugalingon apan iuli nato balik ang pasalamat ngadto sa buhi nga Dios. Og mauna ang sinugdanan sa pagpadayon sa Ginoo sa atong pagdawat sa iyang mga panalangin. Atong balikan ang gitudlo sa Ginoo kanato sa ning aging semana bahin sa first fruit. Pero usa ko diha ako sa basahon Exodus atong gibasa kanina 3 ka beses sa usa ka tuig mobalik kita. Akong gibutang diri no nga sa ako ning meditation nga ang pagbalik sa Ginoo pag-uli paagi sa iyang sugo naghatag kanato kahigayunan sa pagdawat sa iyang saad. Remember, dili tanang atong halad dawaton sa Ginoo. Ang iyang dawaton, ang halad nga makapahimuot kaniya. Muna ang Biblia nagtudlo nga dili mo duol ang amahan, ang lalaki at tubangan sa Ginoo nga di magdala og halad. Baaton ang balikan jutay ingon siya diri sa bersikulo 15 sa Exodus 23. Tumana ninyo sa paan nga walay patubo, paan nga walay patubo sa inyong kanon sulod sa 7 ka adlaw sa panahon sa bulan sa Abib kaysa maong bulan mibiya kamo sa Ehipto. Ang tanang moatubang kanako kinahanglang magdala sila og halad. Kay nganong magdalag halad kay nagpakita nga nakagawas sa sila pagkaulipon og karon naa na sila kahigayunan nga magpatuo sa Ginoo nga tinuod ang saad sa Dios sa ilang kinabuhi. Karon kung wa pa ka nakadawat sa imong ani, 0 gyud ka January, wala kay angay ihatag. Kay wa pa man ang unang ani. Ang ihatag natog pagpasadungog sa Ginoo, ang iyang pagpamatuod nga nihatag gayud siya. Pero kung wala pa nimo dawat, huwat lang. Ampus Ginoo nga mapanalanginan ka aron makapasidungog pug ka sa iyang halad, sa iyang ngalan nga saad nga unang abot para sa imong kinabuhi. Ug tanan nga magmatinud-anon nga muhuwat kay wala pa mosulti og. So ayo ka pressure sa idea bitaw nga wa ko'y mahatag. You don't have to. This is a proof of God's promise to you. Kung wala pa, huwat lang ta kano sa ihatag. Piyal manitanan sa Dios. Amen. Now, sa atong baglantaw ani nga mga saad sa Ginoo, nagpahinumdum nga ang kada pagbalik pasalamat sa Ginoo nagpakita kanato sa kinaiya nga angay natong i-develop ang mapasalamaton nga panghunahuna ug kasing-kasing. Karon kung atong balikan 7 man to kasaad atong gilantaw sa ning aging semana, di ba? Ang pagdagayday sa iyang panalangin sa imong kamalig. Ang pagdagayday sa bino o kalipay nga ihatag sa Dios. Saad siya nga iyang panalanginan ang imong yuta nga palayason niya ang mga kaaway o resulta sa pagpalaya sa mga kaaway iyang padak-on ang imong teritoryo. Unya,
Ingon pud siya nga iyang panalanginan ang imong mga kamalig ug tanan nimong gilihok sa imong mga kamot nga mga pananom. Naay duha ka butang kung atong sumadahon ang 7 ka saad. Sa akong meditation gabi ni gawas ang pulong nga economic guarantees. But pasabot, ang iyang saad sa unang ani, mao ang iyang economic guarantees nga naagyud siya'y buhaton. Kung ikaw mubuhat ni ani, mao ni iyang saad. Kung ikaw mubuhat ni ana, mao ni iyang saad. So when we honor the Lord, it's like the blessings of God are obedience activated. Kung hatag ang Ginoo sa iyang saad tungod kay nagmatinud-anon ta sa iyang sugo. So when we honor the Lord, He likewise activates what promise has been given and released to be released to the people who's obeying the promise. Mo nang kinahanglanon gyud nga atong tun-an ang pulong sa Ginoo kay diha nato makuptan ang iyang saad ug atong ibalik sa Ginoo ang iyang mga gisugo ug saad sa mga nagmatinud-anon. So duha ka butang, una ang iyang economic guarantees, blessing on your barns, God will drive out your enemies, He will enlarge your territory, He will send blessing on all the work of your hands. Nya ikaduha, ang panalangin sa banay, family blessings. Kung atong isumada ang 7, 4 bahin sa ekonomiya, 3 bahin sa banay. Sa ikatulo ay ikalima, ang panalangin nga magpuyo sa inyong banay. The blessing to rest in your household. Ang ikaunom, nga ang Dios maoy mo pasudungog nimo balik. God will honor you in return because you have honored Him. The Bible said, whatever you sow, you reap. If you honor the Lord, He will likewise honor you. Pagpasidungog sa Ginoo, ingon sa Deuteronomy 26:18. Og ikapito, mao ang kadaugan o kalambuan sa pagtagbo sa tanan natong panginahanglanon. Mateo 6:33. Paghatag, pagpangita nato una sa Ginoo, ang Dios ray bahala nga mutagbaw sa tanan natong panginahanglanon. So duha ka butang ang iyang economic guarantees ug ikaduha ang blessing for the family. Mo nay sumada sa 7. Subot pasabot kung ang tao mosabot niini, wala ginilabot sa pagkuha sa inyong kabtangan igsuon. In fact, ang tudlo sa Ginoo aron ta makakaplag sa iyang panalangin. Dili ta unta magunahon na ay mawad-an ko aning kanining kantidad kay gipangayo man sa Ginoo. Wa gyud nato nasabtan. Kanang gipangayo sa Ginoo, testing. Remember kang Abraham ngadto kang Cain ug Abel, nganong wa man nahimuot ang Ginoo kang Cain, kay wa man niya gibuhat ang sakto. Ingon sa Hebreo nga wa nahimuot ang Ginoo sa halad ni Cain sa iyang unang abot tungod kay wala niya tumana ang sugo sa Dios. Ug wa nahimuot ang Ginoo kang Abraham. Ang gipangayo kang Abraham iyang bugtong anak kay ngano man nahimo namang gung duol si si Isaac sa iyang kasing-kasing ug gipamatuod sa Ginoo kang Abraham nga labaw sa tanan ang Ginoo, usa ang imong anak, usa ang imong kabtangan, usa ang imong bahandi, usa ang imong patigayon. Una sa tanan ang Dios. Mao na nga naay sige pagpahinumdom ang Ginoo sa mga prinsipyo nga iyang gitudlo. Ug tanang nakasabot na mo sultiog. So kung first time din mo igsuon, pinasahi ni nga Domingo, dili na ang usual nato. Pero tungod kay amo naman ning panata nga ato gining buhaton sa sugo sa Ginoo, 3 ka beses sa usa ka tuig ang unang ani taliwala sa panuigon nga pasalamat ug pagtapos sa panuigon nga pasalamat. So unang atong buhaton, muduol ta sa atubangan diri, balikan nato ang atong kaagi nya asa na taron. Pag humani mo din pasalamat sa Ginoo, pagbalik sa mong kaagi, usa pa kamo sa kadiri, dala inyong unang ani, unya mudawat mi diri. Akong unahon pagtawag ang manggitawag natong first gen, mao ni ang among kauban sa among kusog sa pagpangalagad, mao ni ang atong katawhan nga naningkamot aron matuman ang panalangin sa Ginoo. Salamat sa Dios. Amen. Naginahinay na ta og renovate kay nibalhin ta diri 2009. Pagbalhin nato warehouse ra gud ni siya, ginahinay nato. Karon kung inyo nakita nagsugod ta sa KK parong sa midroom niya, parong diri. Atong ihanay ang plano sa sumusunod na mga semana
para ato makita o sabay pagpamuhat nga atong buhaton para hatagan og himaya ang Ginoo sa iyang templo. Ug tanan masulti og amen. Akong awhagon ang mga mag-aawit para sa pagdayeg sa Ginoo. Ug sa atong pagsugod, manindog ta, mudayeg ta sa Ginoo, unya ang akong awhagon una ang atong mga first gen, ang atong unang henerasyon. Una mo gitawag nga unang henerasyon kay gusto ta sa kang Abraham, Isaac ug kang Jacob nga henerasyon nga 3 generation. Nga ani ang first gen mosunod ang iyang descendants and so on and so forth. Gigamit namo ni nga pong first gen para sa gitawag natong D groups para makita nato ang atong agi sa pagsanay sa pulong sa Ginoo sa atong mga kaigsuonan. Mudayeg usa tas Ginoo paagi niini, unya musulti ko nga akong tawgon ng first gen mao'y muunag tindog diri kuyog sa iyang banay sa pagpasalamat sa Ginoo sa ilang kaagi. Unya mutawag na pud ko pagbalik para na pud sila musaka, muampo unya muhunong diri sa among gibarugan para pud mo ampo sa kaigsuonan, kuyugan mi sa pagampo. Ug tanan musulti og amen. Sige igsuon. Crown the year with your bounty. Bless the work of our hands. As rain-soaked hearts reach for the sun, grant blessings in our land. Crown the year with your bounty. May the fields yield their fruit. As you prosper, a people returning to you. May our crops overflow for us too. Crown the year with your bounty. Bless the work of our hands. As rain-soaked hearts reach for the sun, grant blessings in our land. Crown the year with your bounty. May the fields yield their fruit. As you prosper, people returning to you. May our crops overflow for us too. Oh God, may the people praise you. Oh, the people, Lord, as we bring you our praise. Oh, let it rain. May the land yield itself to your goodness. Oh God, may the people praise you. Oh, the people, Lord, as we bring you our praise. Provide us with rain, though the fields will rise once again. Crown the year with your bounty. Bless the work of our hands. As rain-soaked hearts reach for the sun, bring blessings in our land. Crown the year with your bounty. May the fields yield their fruit. As you prosper, people returning to you. May our crops overflow for us too. Oh God, may the people praise you. Oh, the people, Lord, as we bring you our praise. Oh, let it rain. May the land give itself to your goodness. Oh God, may the people praise you. Oh, the people, Lord, as we bring you our praise. Provide us with rain, Lord.
to come and first spend time with the Lord and honor God, as we and my wife will likewise spend our time and honor the Lord. Just come to the altar here at the ground level and then spend time with the Lord, with your family, if you have your family with you, and honor God. Go back, look back, and how the Lord has been good. Ang atong first motor, magkita lang. Ang envelope. Putang ina, Pastor C. You faithful for the promises you kept, every need that you have met. Lord, I'm so grateful. You were with me every step, and I never will forget. When I think of how you blessed me, how your hand has never let me go, has never let me go. We were simple. Yes, you have been Without influence. so good to Come me. to you and honor you. God, I can't believe how you love me. We simply commune. What a friend you have been. For you. You're so good to We me. now have 4 people. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. People you have brought from poverty. Father, we give you praise in Jesus' name. We honor you. I call you Savior, for the blood that washed me clean, for the wrongs that First you yan, per family, one by one. I know you're able. My eyes don't have to see what the reason to believe. 'Cause when I think of how you bless me, how your hand has never let me go, has never let me go. 'Cause you have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. What a friend you have been. What a friend you have been. Oh. It's for every morning, for every open door. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for every mountain, for every time you brought me through. And I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. Yes, for your forgiveness, for how you never turn away. And I call you faithful, and I just want to thank you, Lord, for your goodness. You paid the price I couldn't pay. I call you faithful, and I just want to thank you, Lord. It's for every morning, for every open door. I call you faithful, and I just want to thank you, Lord, for every mountain,
just wanna thank you, Lord, for your forgiveness. How you never turn away. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for your salvation. You paid the price I couldn't pay. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just sing for every morning, for every open door. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for every mountain, for every time you brought me through. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. It's for your forgiveness, for how you never turn away. And I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. It's for your salvation. You paid the price I couldn't pay. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. Yes, I just wanna thank you, Lord. Oh, oh. So good to me. God, I can't believe how you love me. It's what a friend you have been. So good to me. Yes, God, I can't believe how you love me. It's what a friend you have been. You're so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. You're so good to me. Yes, God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. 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 One by one, I'd like you to just come here. And then when you're done thanking the Lord for how the Lord has blessed you, you can come up. We have three sets of people who will be praying for you. So we would like you to just come up here. And me and my wife will go around to all of you who will be prayed for, so that none will not be prayed for by us. So all our first gen will be praying, but me and my wife will go around, make sure we pray for every one of you. Amen? So you may just come and begin to honor the Lord by giving, looking back for how the Lord has moved over your life. Say, ari lang sa tubangan sa, human mo magpasalamat, asa mong nigikan, asay kaagi, then you can come up here and go 1, 2, 3. Three groups who will be praying for you, and we're going to likewise pray as a couple. Lana, give oil.
Father, right now, as we are moving towards the honoring of the first fruits, we look back and we are reminded of your faithfulness. We thank you, Lord, for you are our God and you will not fail us. Your word says no word will return to you empty or void. And we come to honor you, God, in your presence. Asa sila ni Ryan? Kita mo Ryan kanina. For every morning, Father, we give you praise as you for move in our every midst. open door, Is Ryan here? call you Ryan and faithful. Daisy? I just wanna thank you, Lord, for every mountain, So we have sons. for every time you brought me through. And I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. Father, we come before you right now and bless them in the name of the Lord. Your word said that no word will return Thank to you you, empty or void. Lord. Lord, you said that there'll be no miscarriage, there'll be no misfortune, there'll be no misunderstanding of the promise, but all the promises will Thank become a you, reality. Lord. I speak life to them, Lord, as you have promised. Their barns will overflow to overflowing, and never again will they experience the past. They will experience the future according to the word. And Lord, their barns will overflow to overflowing. And Lord, no enemies will rise up against them, will succeed. They will run away from them in 7 directions. Thank you, Lord, for the blessing will rest on their household, on their marriage, on their finances, on whatever their hand would touch. Lord, I lift them up to you right now as you honor them with the first as every they honor you with the time first you fruit, you will brought honor me them in through. return. As And they I seek call you you first, you will bless them, Lord, in faithful, Jesus' and I name. just want to Amen. thank you, Lord, for your Use forgiveness, them as you pray. for how you Okay, you can come never when you're ready. turn. We have 4 groups. So you first, second, third, and fourth. Okay, go ahead. You can come. We'll be praying for all of you as you come. The- You're so good to me, God. I can't believe how you love me. Yes, what a friend you have been. You're so good to me, God. I can't believe how you love me. What a friend you have been. I'll never be more loved than I am right now. Wasn't holding you up. No, there's nothing I can do to let you down. Take a trophy to make you proud. I'll never be more loved than I am right now. Going through a storm, but I won't go down. I hear your voice carried in the rhythm of the wind to call me out. You would cross an ocean so I wouldn't drown. You've never been closer than you are right now. Jireh, Jireh, you are enough.
see so clear what it's all about. Stay when the sun goes down. Don't wanna forget how I feel right now. Jireh, you are enough. Jireh, you are enough. And I will be content in every circumstance. Jireh, you are enough. Forever enough, always enough, more than enough. Forever enough, always enough, you are more than enough. Forever enough, always enough, you are more than enough. Forever enough, always enough, you are more than enough. I'm already loved, I'm already chosen. I know who I am, I know who's I chose. I'm already loved, more than I can imagine, and that is enough. I'm already loved, I'm already chosen. I know who I am, I know what you've spoken. I'm already loved, more than I could imagine, and that is enough. I'm already loved, I'm already chosen. I know who I am, I know what you've spoken. I'm already loved, more than I can imagine, and that is enough. I'm already loved, I'm already chosen. I know who I am, I know what you've spoken. I'm already loved, more than I could imagine, and that is enough. That is enough. That is enough. And that is enough. Jireh, you're enough. Jireh, you're enough. And I will be content in every circumstance. Jireh, you are enough. If he dresses the lilies with the beauty and splendor, how much more will he clothe you? How much more will he clothe you? If he watches over
sparrow, how much more does he love you? How much more does he love you? If he dresses the lilies with beauty and splendor, how much more will he clothe you? How much more will he clothe you? If he watches over every sparrow, how much more does he love you? How much more does he love you? If he dresses the lilies with beauty and splendor, how much more will he clothe you? How much more will he clothe you? And if he watches over every sparrow, how much more does he love you? How much more does he love you? If he dresses the lilies with beauty and splendor, how much more will he clothe you? How much more will he clothe you? If he watches over every sparrow, how much more does he love you? How much more does he love you? If he dresses the lilies with beauty and splendor, how much more will he clothe you? How much more will he clothe you? And if he watches over every sparrow, how much more does he love you? How much more does he love you? If he dresses the lilies with beauty and splendor, how much more will he clothe you? How much more will he clothe you? If he watches over every sparrow, how much more does he love you? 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 Think or imagine, according to his power working in us. Yes, it's more than enough. More than you ask, think or imagine, according to his power working in us. Yes, it's more than enough. Give us a sing, John. It's Jireh. Jireh, you are enough. Just declare that in this place. And I will be content in every circumstance. Jireh, you are enough. Oh, Jireh, Jireh, you are enough. Jireh, you are enough. And I will be content in every circumstance. Jireh, you are enough. your voice is saying, say Jireh. Jireh, you are enough. Jireh, Father, we thank you for us the first fruits have been given. We come before you, Lord, in honor of your word. We don't have anything without your grace upon our lives. We can only give because you have provided. We can only honor you because you honored us by the grace you have provided. And now we lift up to you all of this who have given their first fruits, the families that are here. Father, we give you all the glory and the praise. May you be lifted up. May you be glorified in this house, in the lives of your people, and in the next generation
that honors you each of the year. We bring you all of the praise and the glory in Jesus' name. Amen. Let's give God a wonderful hand of praise. Hallelujah. Hallelujah. We're going to celebrate because God is really good. Great is the Lord, and He is to be praised. Let everyone who has experienced the goodness of God just praise Him today. And greatly to be praised in the city of God, in His holy place. We come before you, O God of our joy. We bring you the fruit of our lips and remember the great things you did for us. Tonight,
living color. Dead things coming back to life again. I believe there's about to be another resurrection. Are you ready? Come on, shout it out! Hey! Come alive. Wake up, sleeper. He is risen. We are risen with him. He is risen. See the grave, nobody in it. Come on. Dead things coming back to life again. I believe there's about to be another resurrection. Go lift up your hands. Come on. Say, come alive. Wake up, sleeper. He is risen. We are risen with paradise. One wide open. He is risen. We are risen with come alive. Wake up, sleeper. He is risen. We are risen with paradise. Now wide open. He is risen. We are risen with him. Church, do you believe that God is going to do something great in our house this year? And as we have honored him with our first fruit, there is a resurrection in your life that's about to happen. Amen? So let's just declare this in faith. Our God is alive. Do you see what I see? That the grave is empty. Then you know what I know. Anything is possible. Do you see what I see? That the grave is empty. Then you know what I know. Come on. Anything is possible. Do you see what I see? That the grave is empty. That you know what I know. Anything is possible. Do you see what I see? I see signs and I see wonders. Do you see what I see? I see lightning, I hear thunder. Do you see what I see? Something stirring 6 feet under. Say, come alive. Hey, hey. Come sleeper. Hey, hey. He is risen. We are risen with Paradise, now wide open. He is risen. We are risen. Come alive. Wake up, sleeper. He is risen. We are risen with paradise. Now wide open. He is risen. We are risen with him. Come on. 1, 2, 3, go. The undefeated one, my life and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon me to be accomplished, they stumbled and fell. Omnipotent,
Almighty defender, my victory, my refuge, the one I run to. 'Cause you are the God, you are the God of the breakthrough. Come on. Sing. Breakthrough, you are the God of the breakthrough. When I can see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough, walls fall down when I shout through, strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God, you are the God of the breakthrough. You are Almighty defender, my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, you are the God of the breakthrough. Again, you are omnipotent God. Omnipotent, almighty defender, my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, you are the God of the breakthrough. Come on, church. Sing. Breakthrough, you are the God of the breakthrough. When I can see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough, walls fall down when I shout through, strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God, you are the God of the breakthrough. When God does a breakthrough, He does not stop at one portion of your life, but He finishes it all the way. There's going to be breakthrough in your families, breakthrough in your businesses, breakthrough in your financial situation, breakthrough in your heart, breakthrough in your mindset, and there's going to be a great breakthrough in your life. Amen. So let's declare. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God. The breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough when I live, glorify your name, breakthrough when I dance, breakthrough when I shout. You are the God, you are the God of the breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough when I live and glorify your name, breakthrough when I dance, breakthrough when I shout. You are the God, you are the God of the breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough when I live and glorify your name, breakthrough when I dance, breakthrough when I shout. You are the God, you are the God. Walls fall down when I shout through, strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God, you are the God. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in the struggle. You are the God, you are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough when I live, glorify your name, breakthrough when I dance, breakthrough when I shout. You are the God, you are the God of the breakthrough. Praise God. Amen, amen, amen. Don't forget the blessings, the 7 blessings that the Lord has promised to us. Number 1, blessings on your barns and your vats, and then your enemies. God will drive out your enemies.
and God will enlarge your territories. There's going to be a blessing resting on your household, a blessing even in your food and your water. He will take away sickness and disease, and God will send a blessing on your barns and all your crops. God will honor you. You will have success, and everything you need shall be met this year, 2024. Amen. Keep on declaring these blessings every day. Amen. And everybody say, amen. Everybody say, my year 2024 is secured. Because the Lord has said so. Amen. Yes, it's a blessed year for all of us as you have obeyed the Lord. Okay, our announcement. Yes, our announcement, February 14, Singles Night. February 22, Couples Ignite. And then our T3O training continues at 9:30. Okay? Lift up your hands towards heaven. Father, your people are blessed. I declare that your people are blessed. Thank you. I declare that whatever they put their hands into, it shall be blessed. I declare that this week your favor is upon them, before them, and even behind them. Thank you, Lord, this week your people are winners. They are victors, because greater is he that is in them than he is in the world. Thank you, Lord, for expansion of territories in the lives of your people. Thank you, Lord, for connections like never before. Thank you for ideas, oh God, godly ideas. Thank you for wisdom. Thank you for opportunities to share the gospel to their friends and to their colleagues, oh God. Lord, your people are your laborers in the harvest field, and you bless the works of their hands. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go with the blessings of the Lord. First timer, if this is your first time, you brought some